tawag na lang. Hi. Future wife na ako. Lah. Lainag na akong anak niya. Uy. Mura magbunggos. So, wala. Kawatan, oh. Nangawat na po doon. Tanawa. Tanawa. Tigatik ni mo ni modus niya. Kani. Oh, abri-abri. Ikagwapo. Gapaha. Ay. Bro, jug na akong kwan, oh. Garapon. Hala, tura. Kawatan. Wala. Ano nakasulod ba ni diri sa aeroplano? Buang. Wing. Oh, awa. Mo ni modus niya. Tik-atik nag-abri-abri, mangawat na. Ano? Sus, Ginoo ko mo ni mauyab ni mo balayin na eh. Majuk irong buang. Awa. Nangita na pagkawato nun, tanawa.